Una, mahimong lig-on, no? That's true. Sa akong giingon, despite sa atong mga struggle sa kinabuhi, mas pilion ginato nga magpahimo, mahimo tang lig-on, no? Mahimo tang ligdong diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Isa na diha ang pagpadayon sa pagbuhat sa iyang mga buluhaton, ibin sa atong mga prayer, sa atong relasyon diha sa Ginoo, no? Mahimo tang lig-on whatever nga moabot sa atong kinabuhi. Mas pilion nato nga kanang kuanta kanang mubarog, no? Mubarog sa atong kaugalingon nga kining tanan lumalabay lamang og I believe nga atong gituuhan gyud ang Ginoo nga muugi magbuhat sa magbuhat sa tanan nga success sa atong kinabuhi. Even ba? Amen. Mahimong lig-on ang verse ali kita sa 1 Corinthians 16:13. Be watchful, stand firm in the faith, act like men, be strong, no? So isip mga amahan, nagtuog ko nga ang mga amahan strong gina, di ba? Dili ni mo na makita sa mga problema, di ni mo na makita ilang dagwa anak. Tungod ang isip ko sa kamahan sa akong na kuan, akong na balan or nakita, naagid ang pagka-strong sa isa ka amahan, no? Labi na diya sa paglantaw sa iyang pamilya. Dili na siya magbase kung unsa ang kanang kahago, no? Unsa nga kahago ang iyang nabatunan, kung dili kanang tanan strong siya pinaagi sa purpose nga mahimong success or mahimo nga ma-provide niya ang gikinahanglan sa iyang pamilya, no? Inana ang usa ka amahan. So ingon ko diri, be watchful, no? Sa tanan nato nga mga lihok, no? In times of ibutang nato example problem, no? Sa atong kaugalingon usahay dili nato ma-control usahay atong ginabuhat na kani atong ginabuhat dili na day haom sa kabubuton sa Ginoo, no? At nagbuhat na ta sa kaugalingon nato bitaw nga kumbaga diskarte, no? Wala na ta ni subay sa kabubuton or wala na ta ni seek, no? Wala na ta ni seek sa Ginoo kung dili nagbuhat ta sa mga butang nga wala ta kabalo og uyon pa ba sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Amen. So stand firm in faith, no? Ang pagtuo ginato kinahanglan nga kanang hugot bakos ang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios, kay nagtuo man kita nga sa pag kinabuhi nato aning kalibutan, no? Wala gid tay laing gisaligan kundi ang Ginoo, kay siya ra man gid ang provider ug siya pod ang nahibalo sa sitwasyon sa matag usa nga ato ka kinabuhi. Amen. So mahimong lig-on, no? Una ang ikaduha is mahimong positibo kanunay, no? Number 2, mahimong positibo kanunay. Ang verse niya ani Romans 8:28, no? Romans 8:28. And we know that in all things God works for the good of those who love Him,
who have been called according to His purpose. So, sa akong isip, isip mga amahan, no? Isip mga amahan, mahimo lang ta nga positibo kanunay sa mga butang, no? Atong buhaton or atong gituuhan, no? Mahimo lang ta nga positibo, dili ta maghuna-huna og mga negative, kay nagtuo kita diha ta mo kuan sa mga negative things. I believe nga moabot kita sa punto nga ma-down ta sa atong kaugalingon. So ingon pa ang atong himuon, be positive, no? Be positive sa mga butang nga moabot sa imong kinabuhi, or mga butang nga kanang imong buhaton, no? Imong buhaton nga kanang imong hunahon ba nga kini nga mga butang haong pa ba ni sa kabubuton sa Ginoo, no? Or mangandoy ka sa mga butang nga kanang positive thinking lang ka, no? Ingon pa kanang wala may bayad sa pagpangandoy, no? But pinaagi ni ana kanang mga positive think na to, I believe nga ang Ginoo pod naapoy miracle nga buhaton, no? It comes nga kanang mahimo lang tang matinud-anon, mahimo tang musik lang gid sa iyaha kanunay, no? Ay ingon sa diri, and we know that in all things God works for the good those who love Him. So ang nahigugma sa Ginoo and we know that all things God works for the good of those who loves Him. So ang tanan nga agbuhaton sa Ginoo sama sa tawo nga higugma usab kaniya, dili sana siya dili sana siya magduduwa sa mga pagbubo sa mga panalangin o gikinahanglan sa tanan sa purpose sa imong kinabuhi nga imong gikinahanglan, kung mahimo lang ka nga mahigugmaon diya sa atong Dios. Amen? Amen. Amen. So, ang ikatulo, mahimong malahotayon, no? I believe and I pray nga kitaging tanan mulahutay kita ang santo. Amen ba mga brother? Lahutay gyud, no? Bisan pa man no, kanang magkatuwad baliskad na katuwad baliskad na ang sitwasyon, but magpabilin kita nga kanang kuan, magpabilin ta nga mulahutay gyud, no? Mulahutay hangtod sa sa pagbalik sa Ginoo. Amen ba? Amen. Amen. So ang verse ani nasa Mateo 24 verse 13. Basahon na nako ni siya sa kuan kanang Tagalog, kay murag ganahan ko ning Tagalog. Mateo 24 verse 13. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Sabi ka, huwag na kuan jud ko ani nga kanang kuan ba, kanang mensahe bitaw. Kumbaga bitaw nga say tawag ana gani may kanang ang mo'y mabili mo'y mo daog. Ana ba kung baga matira matibay kanang sa una sa kuan pa bitaw nakatanaw ko anang sa bulangan ba kana bitaw rambol bitaw nga isa na lang mabili say tawag kana Karambula. matira matibay lagi ang Karambula. Bilin luwal. ang mabiling gyud mo daog, no? Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang magliligtas. So I believe nga kita gyud kanang do kita mga tao raman ta makasasala man kita tubangan sa Ginoo, but I believe nga
kanang anaa bitaw gyapon ang kanang pagpadayon bitaw gyapon nato kay nagtuo kita sa ending gyud dili kita pasagdan sa Ginoo ug nagtuo sad gid ko nga sa ingon diri nga maligtas ta no mahimo kita nga maligtas kita kung magpabilin punta nga mulahutay no mulahutay ta sa I know nga lahi man ang atong mga struggle sa matag usa nato kinabuhi but ato lang hinumduman lang nato kanunay nga kanang atong kinabuhi mura na siya og kana bitang mura ni siya og kanang Bakya. kanang dula bitaw murag dula ba kung dula nga walay kahumanan og lahutay lang ang ang gikuanan Kinahanglan. oh lahutay lang ang gikinahanglan no ang inaana bitaw so kung mulahutay ka abot sa wala na kay kalaban siyempre ikaw gay ikaw gay matira no ikaw gay maligtas no so I pray and I believe nga kaning tulong nga gipaabot nako karon nga kagabihon I pray nga kanang mahimo pud bitaw nato nga ma-apply ko nato sa atong kaugalingon no Amen. bisan pa man sa matag adlaw nato nga matagbo no matagbo nato nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga kuan ato lang gyud hinumduman ning mga mensahe no nga paabot sa Ginoo karong nakagabihon sa ato no akong conclusion ani is padayon lang og padayon sa mga buluhaton sa iya sa haon sa kabubuton sa Ginoo lahutay gyud no amen Amen. amen so kana lang guro kong ma-share karon nga gabihon asa man ako naibasang bato bay kang kuan Pastor Elmer May gabi. Isa may gusto nga. salamat pero og napay Mudugang ba? gusto mo dugang ay Lugang open kayo di ba Tugang nga na to kay Lagi. tulog sa raguli. Lagi dia. Oh. Tapulik sa'yo eh. una ko nung simo brad then Sige, ako una. tuyok daw Oh, ako yun na. Ako salamat kay ano sa mensahe. Nindot kay nga pulong karon.